Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to like and subscribe. Yes, you heard it right. We're going to the beach today. Tara, kapait. Kuyogi ko ninyo o magsaroy-saroy ta. But before that, makanta sa ako. I know, try, I'll never. Bye-bye guys. See you later. Guys! Ako ang driver. But of course, ikaw gid ang driver te, kay kaming tulod dili mi kay balo mo drive. And finally niabot na si Ate Carol o mag-start ng among 2 hours ka pinabiyahe going to Dorset, specifically dito sa DURDLE door. And as expected, this girl always hindi siya matulog during biyahe. Girl nga lamion o gwapahon. And though it's 2 hours ka pinabiyahe, wala mi na board guys. Kay ang amo aragin trabaho, it's either kaon, matulog o mag-sightseeing. O parehas na ni Julius no, chiller yung kay naglingkod. Iniktan-aw ni mo sa gawas, malingaw ay yung mata no, kay nice of view ang mga houses. Makaingon ka nga, UK is real na real. Straight sa niya mong dagan guys, as you can see, wala gyoy guba nga among na-encounter no, unlike sa Pilipinas no, kakasigi nagguba diya sa dalan, mga binatay. Finally, we reached our destination at the Dorset, going to DURDLE door. Yes. Going to DURDLE door, need na sa namumulakaw guys, so about 2 kilometers. But wala mi nag-ool no, kay before mi naglakaw, naniod to gyud bi daan. In fairness, bisang naglakaw kag 2 kilometers malingaw ka guys, kay moagi ka og fields. Then kanang mga kilid-kilid sa fields guys, naanay dagang wild nga blackberries. Yes. Aside sa murag kahumayan, moagi pagyud mi og forest. Yes, kalasangan. Kalasangan na naay mga lamian. My goodness. And finally, ladies and gentlemen, niabot na gyud mi sa entrada sa DURDLE door, but still layo pa gyapon ang beach. Kinsa na may nakaadto og Batanes sa Pilipinas. Pataas ang kamot, yes, I can attest nga murag gyud Batanes guys ang DURDLE door. Very nice. After 1,700 years, nakita na gyud ang dagat. Unya ang mga OH, kay pangkapon nagwinakal. Yupak o yaak. Batlingaw guys. Siyempre, kita may nagdalag bida, dili kita magpaulahin, no? Posing taman girl da, pak, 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 paso da yun, o, paso da. Og dini dayon nagsugod ang atong kalbaryo, no? Kay need yun ta muna, o guys, or pila na siya ka steps, more than 100 steps. But sige lang, kay dagan kag makakitaan man nga nag-two-piece, para sa mga lalaki ni siya, mga nag-two-piece nga naglakaw, o para sa mga girl like me, dagag mga laki guys, girls, nga wala nag-brief, charet. Yeah, up close and personal sa DURDLE door. Yes, mao na siya ang DURDLE door. So maglingi-lingi sa ta guys kung asa ta dapit mo pwesto. Pwesto dala posing. Finally here guys, nakaligo na gitag dagat sa UK. So what are you waiting for? Ligo na ta! And finally, nakikita na gid og pwesto. Pak, nagpasamay na siya gigda-igda, pero nagpaminaw na palibot. Nangita na dito og gwapo. In fairness, dagan siya nakakita, no? Kanang bayhana nga lamion o gwapahon, dagan siya nakita ng mga laki, no? Nga mga nag-trunks. Brief ra gyud gisuot, yes, check, big check na siya. Ana. In fact, tanawa na ana siya gisundan nga nag-brief na siya guys. Wala na siya nag-trunks o kanang nasa una kang pution. Da. Og maorat to.
Misalom lang kadali kay way lami ang dagat guys. Grabe ka bugnaw o grabe ka parat. Mamauli ta oy, mamahuway ta og maora kadto ang amo ang laag. Bye-bye. Blah, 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 blah.